Kapin 300 ka mga tri-cab o bao-bao nga na-impound sa mga personahe sa Roads and Traffic Administration sa Cagayan de Oro City ang gipang-release na. Kinisubay na sab sa mando sa mayor. Aniyang report. Hapon adlang Huwebes, personal nga gipulong ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Clarex Uy uban ang kadagkuan sa Roads and Traffic Administration ang nasa kapin 300 ka mga bao-bao operator nga na-impound ang unit. Dinhigi anunsyo sa mayor ang iyang pagtugot nga i-release ang mong mga unit kung adunay igong papeles o rehistrado. Kinumduman nga karong tuiga sa gunson ang mga operasyon nga gilusad sa RTA, batok mga tri-cab o bao-bao subay sa DILG memorandum nga gibawal kini sa National Highway, lakip na ang pagpamasahero. Adlawng Biyernes, midagsa gilayon ang mga bao-bao operator sa opisina sa RTA aron kuhao ng ilang units. Dako ang pasalamat sa operator nga si Maria Fe tungod girentahan ang iyang unit sa ilang kaila apan wala nila damha nga namasahero kini. Bisan tuog na staggered ang among unit, ma-release siya nga papel lang ang among lihokon. Pasalamat jud mi na isip lumulupyo sa syudad. Sigon sa RTA, andam ang ilang buhatan nga mo proseso sa tanang buot mulukat sa ilang mga na-impound nga units. Kinahanglan lang andam sila sa mga papel nga pangitaon sama sa ORCR sa unit ug mga IDs. Aside sa kaning humanitarian consideration nga itong gitanaw, mapipila na po no, ang mga operators and drivers nga nihanyo or naghanyo. Labi na sa ito ang buhatan sa City Mayor. Apan pahimangno sa buhatan nga bisan pa man nga malukat na ang ilang mga unit, wala kini nagpasabot nga muundang na ang RTA sa pagpatuman sa balaod. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.